Hello, Butbuton. Hello, mangingilad. Ay bro. Oy, may gabi Butbuton. Dili day, mangingilad day nako tong imong angga no. Naalang ko'y gamay nga clarification ba kay nakakita magugos live ni Archie Añides. Live ko to yung vlog kanina ba? Live or vlog? Vlog to niya, dimdi to live ko tong ubo kaya ana magud siya nga si Constantino maoy founder sa Roman Catholic Church base sa history. Kanya si San Pedro sad wala makataak sa Roma. Unsa ka tinuod ni bro? Ang sa imong gingon na si tarong kay Si matod sa iyang video among gi-play karon, gi-play na ho ba? Minaw ko. Si Constantino ang founder sa Roman Catholic Church dayon bis daw kuno sa history. Unya si San Pedro wala nakataak sa Roma. Unsa ka tinuod ni bro? Si Pablo? Si Pedro. Wala daw kuno kataak si Pedro sa Roma. Unsa man jud ni ka tinuod ni? Oo, tinuod na si Pedro kay pero nas Biblia ang butbot si Pedro nakaagtog ng Roma pero kung sa tinuod nga Biblia wala gyud. Unsa may tinuod nga Biblia bro? Ang akong Biblia ang gidala-dala kanuna ay King James Version. Mao jud ay nagtinuod nga Biblia no. So bro, asa man si Kuan bro? Asa man si San Pedro namatay? Wala may mabasa nga si Pedro namatay asang lugar bro ikaw. Lagi nangutana lang basig kay bao ka ba? Based sa history, diin man siya namatay. Sa Biblia wala bro. Sa history book na Sa history book nga piki na pero sa Biblia wala. So naay history nga dili piki. Ay na ang Biblia. Katong giingon ni Añides ba nga si Constantino founder sa Roman Catholic Church base sa history. Unsa to ka tinuod to? Sabro. Katong giingon ni Archie Añides ba nga ang nagtukod sa Roman Catholic Church si Constantino. Unsa man ni ka tinuod? Ay tinuod na kayo bro. Asam po na nga history na basa niya? Kay base man daw sa history. Adi ko motubag kay di man ako nagingon ko bro pero pag ako pa nagingon dito motubag ko na bro. Pero sa imong kabahin bro, unsa man i-validate nako. Ayon man ni nabasa nato nga history nga si Constantino nagtukod sa Katoliko. Sabro. Ayon man nato ni mabasa nga si Constantino nagtukod sa Katoliko. Wala sa Biblia na nasa kanang mga history, mga unsa nga history bro? Unsa jud nga history? Na sa mga facts history, mga kamatuoran ba? Facts nga history. Unsa nga klase nga facts nga history? Ana ganing kamatuoran gani. Lagi daghan man bro. Ako dire bro, daghan ko history dire, world history, Philippine history, na world almanac. So Archie katubag nimo anak kay. Ari lang ta maggisgot ato ni Archie Añides, ari lang ta imo. Kay para magud nimo si Constantino magud kunoy nagtukod, karon nadunggan yun ako. Imo gyud ingon nga tinuod yun na bro. Diin mo po na nimo nabasa bro. Wa di lagi ako nagingon ana si Pastor Archie lagi ayo ko aking pa ng inyong topic pa. Lagi. Sa to pa agkatong naingon ko nimo nga unsa ka tinuod kag tinuod daw. So sa to pa tinuod nakabalo jud ka ana nga siya jud ang nagtukod kay imo man gi-validate nga tinuod jud. Adi ko motubag ana ba sa what Biblia kay Biblia ra man ang basehan. So katong mga vlog ni Añides wa ditoy klaro no. Ikaw ra pinagingon wa ko niingon. Okay kuan man. Abi na kung kabalo ka kay amigo good mo. Nangutana ko nimo bro ba ngano mag-sign of the cross mo nga ang mga apostoles wa man nag-sign of the cross. At siguro ka nga wala nag-sign of the cross. Sa mga basa bro nga si Pablo mingon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo nag-sign of the cross ya asa man mabasa na bro. Dili na to bro. O Biblia or paminaw sa ba? Bro, ayaw i-mention ang encyclopedia kay paninglan ka nako may ngunong gyapon kag facts history. Sa nang facts history. Kapitulo bersikulo. Ay bro, murag usa man nimo ha di na juga katubag atong kang Añides kay mo largo ta sa imong pangutana.
Assignment na lang mo bro kay murag pasumangil. Ang sa assignment, ako na galing giklaro ba kung wala di ba ka motubag atong kang anyides nang hinaw ba ka nga wa jud kay alamag ato kay mo proceed tagtubag na imong pangutana karon. Assignment na lagi. Kay lisod man jud kayo bro, mo ambak ta nang isyuha din katong kang anyides akong gipabalidate karon. Wa man, hilo man ka. Di man ko pwede matubag sa iyang stand bro kay gawas ug apay nagpabarog ana niya. Lailain din mo stand. Ay lahi may stand pero pare sa Biblia maora. Sa to pa dili mo parihog mga rason. Marami sa Biblia pero sa mga encyclopedia kay wala man kay ko ikuanan na pagtuonan ng encyclopedia. Wala ka nagtuon. Amao di ay sad. Biblia ka Biblia. Amao di itong na history facts. Wala di ka kabalo di. Asa man ang history facts bro? Wala sa bot history well loya po ni mo. Unsa nga spelling sa facts bro? Nga history nga facts. Naon sa mga eskwela lagi. Di ba atong klarohon kay na may facts nga FOX na po'y facts nga lain usa man ni nga facts imong gimin. Kamatuoran ba kasabot na gapo? Facts siguro dili facts. Naon sa mangka niabot na makakpaks murag sakit. Di ba ikaw galito ka ng facts. Ingon ka nga history of the Ang facts. spelling na naga po kay Yeah. FACTS. Mao na siya Unsa to? Na, bari ka pong kakadungog po. Unsa to spelling sa kwan F Apple. So history of the fact ana imong giingon. Di mo wala mo ko kabantay ng history of the fact. Ang ako nibawan is kwan man Americana Encyclopedia, Britannica, katong Angot kung masabot ba ang history nga akong giingon kanang kamatuoran ba? sige unsa man nga kamatuoran nga history imong giingon. Ang Biblia history man pud na. Asa man na sa Biblia nakasulat siguro sa Biblia nga si Constantino founder sa Roman Catholic Church kay nganong nakaingon man jud mo ana nga founder asa man gyud ninyo na nabasa na. Wala lagi na sa Biblia di ba kasabot. Di man na ninyo nabasa si Constantino founder sa Katoliko. Di asa na magay mong tubag nga ascend of the cross si Apostol Pablo asa na Di ato sa ning klarohon before ta mo ambak ana kay taas mo kog oras ron. Padeha may pagmulakaw ko kay umutor ko. Nahadlok. Nanginaw na sa vlog ni Anyides. Nanginaw na mo ka sa vlog ni Anyides. Wala agatawa sa tanim mo ani dudong butlay oy.